Udah tenang nih mah teh, bata pang kana ko teh. Eh, promise. Asa check? Naku ang problema rin sa oh, na siya kang panawan. Kasi gara-gara. Chard, nakaparag na yun, Chard. Marlo. Ikatawanan kayo. Kung na mo teh. Taw ilang jud kaya. Oh, man, may lagi kay manawan ha. Lagi kay imong bugas kan siros na na. Kan siros na na. Ima po, Ay normal naman ni kay padungon mo ritaw. papisa kay papadaw po ng kasiros. Tanaw na namin na pagbala to. Ay gara-gara na yan. Gapo na likan na maibog na sasminuan na. Hoy. Uy, naibog ni ko niya. Ako gingnan nga. Taka. Uy. Guys, ako gingnan ganun guys. Hoy. Kanang siyas mo Uy, mapel sa video. Kanang na lang. Gubangin din sa minaron. Di na lang, di na lang. Una. Di. Karet. Hadlock lang ko ng master. Na. Master, sorry. Chard, ito bang ko no? Nawag parag na sa do. Di ba? Magubwa maginin sa mina awa. Awa. Awa guys. Maitok niya ko siyang manaway. War na mo na diha. Ayaw Chard, yawa. hapit na nga ma-artista, Chard. Kabaka unsa ka kung artista ka, Chard, kabaka unsa ka? Saman. Germs. Ikaw ang germs sa safeguard. Nag-ilusara. Pani ka ayo. Kana sa to mo agi sila nga smell area. Asmin, kana sa daw balik ang gagawin dito. Ay di ba kana? Asmin ka tumito yang amiga. Amiga, sumbo dia. Asmin or amiga? Asmin ka ni amiga mi. Kinsa man jud? Kinsa man jud ma? Asmin or kata ya amiga? Si Asmin ug ang yang amiga, amiga raman. Di man pwede nga double. Amiga raman. Hindi di pwede bisan pag napuno Di ba? Di amiga. ako pasabot ba? Dili pwede duha kinahanglan no sa rampelyon. Asmin or amiga? Siyempre, siya. Kinsa siya? Duha. Duha. Kinsa nga duha? Ingon ko usara. Ay, sabar dira. Dili ko magsabi kinsa lagi. Ato-ato aram ni. Nabidyo magay kang amawa. Ako nang giposo. Ay, tanga. Post na? Kinsa man mo bird? Ay, wa. Birds kinsa mo birds? Wabod. Waday. Nga nang lipay magkakag isugatan na to sa Asmin. Bisa pag dito mo pa yung pilon. Uy. Char, kung magkapares mo Asmin, malipay ka di. Di. Di ako lang tayo. Sa may naan niyang malipay mo. Sa Zian, malipay ka magkapares mo di. Oh, siyempre di. Di mo kayo kumalipay, Asmin. Di ano nun? So mas importante na sa Asmin. Di. Ingon na ko. Guys, nabikil, awawag smile. Na, di ka giingon niya. Wow, nasipya sa ka, nabikil. Nabikil. Buta na siya day. Mabikil, magkagiklo. Aling si Panaway, daghan kayo pinakas lamok sa aping. Asa rin ang bayan nilang kuha niya? Ni, Nilang, ano ba? Jasmine. Asmin. Jasmine age! Kauwaw! Hari-hari, imo raw na gila. Eh! Tono ang Asmin. Ay, sus! Ay, sus. Guys, in love na kayo si Richard. Ay, nagpahimin Chard. na sa Jasmine niya eh. Chard, kabaran kung nga nang ibugas ka. Yaman. In love, ang good ka. Uwaw lang. Walang. Lamisyon ba yan? Hilak mo kita di pinagdukot. Hilag na milag dukot.